Matahom nga kabuntagon mga kapaglaw. Atong hisgutan ining adlaw, Hunyo 26 maong atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pasaylo. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 7:48-50 nga nag-ingon: Nagpasumangil kami ug miadto sa usa ka nalahi nga kwarto sa balay. Isip usa ka ministro, idihog na unta nako ang lana sa usa ka tawo. Sumala sa gitulo sa Santiago 5:14-15. Naghangyo sa Dios nga ayuhon siya kun kini iyang kabubuton ug sa paghatag sa iyang kalinaw bisan unsa pa ang resulta. Iyang gihisgutan uban kanako ang mga butang nga iyang nabuhat sa iyang pagkabatanon, nga iyang nahibaluan nga batok sa kabubuton sa Dios. Unya siya mipadayon sa pagsulti kanako nga siya anaa sa hingpit nga kalinaw tungod kay siya nahibalo nga ang Dios nagpasaylo kaniya sa iyang mga sala pinaagi sa sakripisyo ni Jesus alang kaniya. Namatay siya paglabay sa pipila ka bulan sa hingpit nga kalinaw. Adunay direkta nga relasyon tali sa pasaylo sa Dios ug sa iyang kalinaw. Daghang mga tawo ang nagkinabuhi sa ilang kinabuhi nga nagpas-an sa usa ka bug-at nga palasanon sa kaulaw ug pagkasaad samtang ang Dios naghatag kanato og kapasayloan pinaagi sa mga katakos ug sa ngalan ni Jesus. Tungod kay si Jesus nag-antos sa atong dapit, ang kinauyukan nga proklamasyon sa Kristohanong iglesia mao ang paghinulsol alang sa kapasayloan sa mga sala sa iyang ngalan. Tan-awa sa Lucas 24:47, apan daghan ang mipili nga magpuyo ubos sa landong nga pagmahay ug pagbasol. Sa story nga makita sa Lucas, atong nahimamat na ang duha ka naguna nga mga karakter sa Pariseo ug makasasala, usa ka hugaw nga babayi. Ang Pariseo nagdapit kang Jesus sa pangaon uban kaniya. Apan makasasala nga babayi miduol kang Jesus nga may dala nga alabastro nga panaksang pahumot aron sa pagdihog sa iyang mga tiil. Kini nakapukaw sa Pariseo nga dili maayong panghuna-huna. Kung propeta ba kining tawhana, mahibalo unta siya kung kinsa og unsang pagkababayhana ang nagahikap kaniya kay kini siya makasasala. Versikulo 39. Unya si Jesus misulti kaniya og usa ka sambingay sa duha ka utangan. Nagpadayag sa mga lihok sa babayi usa ka buhat sa gugma isip tubag sa dako nga kapasayloan nga iyang nadawat. Si Jesus wala lamang midawat sa iyang gasa sa gugma apan direkta usab nga makigsulti kaniya ug gipahayag sa publiko ang kabag-uhan nga nakakaplagan. Ang imong mga sala gipasaylo na. Ang imong pagsalig nakaluwas kanimo. Lumakaw ka nga malinawon. Bisan kun ikaw usa ka masasala nga nagdayag sa publiko ug sa tanan hibalubahin ini, ang pagpasaylo sa Dios naghatag kanimo og kalinaw ug kahingpitan sa dapit sa kalinaw ug pagkawalay paglaom. Iyang gibayaran ang bilis sa imong sala didto sa krus. Busa, lakaw sa kalinaw. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Mahigugmaon namong Amahan, salamat sa imong walay kinatuban nga gugma ug kapasayloan nga among nadawat pinaagi kang Hesukristo. Salamat sa paghinumdum ug bisan unsa pa ang among mga sayop sa among kinabuhi, ikaw permi nagapasaylo kanamo. Ginoo, hinaot ang among mga kadautan sa imuhang pagapasayloon. Ug Lord, panalipdi kami sa matag adlaw namo nga ginabuhat. Amen.